Lunes, dili na ako may mutudlo ninyo, ha? Kay happy tagit pa mga anak. Pwede kasi, ma'am? May klase. Kasi way klase good town. Naay substitute teacher. Siya magpupuli nako sa pagkakanon. Wow! O, Chad, Kay. Yes, ma'am. since ikaw man ang class president, ikaw may binlan ako sa imong mga classmates, okay? Yes, ma'am. Good. So, kana lang sa... See you soon, class. See you, ma'am. Yung ma'am! Mayon tagbatanon niya. Guwapa ang mupuli ni ma'am, no? Kaya, ba't ko? Ikaw ba? First year high school pa lang ganito, pero chicks na ka. Pang chicks na Mas ka. nindot man gud na kay dili boring atong kinabuhi ba? May pagyas ko nimo nga eskwela ra gyud. Moy na sa unahon na. Sam ka wi. Ma'am, saan na siya ko? Ay. Ikaw pang chicks na ka. Hala. Ikaw pa niya. Ay kini moy nindot di lay. Di pati guwang. Good morning, ma'am. Guwapa si bay, guwapa nang uto na ba? Ha? Uy, bay. Unsa ka oy? Grabe na makadaan mong toto ka. Ganahan ka ni ma'am no. Klaro kay ka. Ha? Ganahan ko taon. Dili, uy. Day. Chad? Kinsay Chad? Oh, bitaw ka oy. Yes, ma'am. Ako, ma'am. Ado ako sa faculty room after sa klase, okay? Okay, ma'am. So, mauna to ko mga instructions nimo ha, isip class president. Chad? Oh, yes, ma'am. Ganina rin kang nagsigig tutok na ako. Nabay hugaw ang akong naong? Wa man, ma'am. Perfect man gani ang imong naong. Ha? Wa, ma'am. Sige, ma'am. Mapaulin ako. Amping Chad. Agay, boy. Agay ka bitaw ron ha. Sa kadagan limog magustuhan ang imo pag yung maestra. Guwapa man kayo po. Murag, nainlab gani ko niya pa. Uy. Ay, bayani mo. Bahala ka oy. Kapoy ni mong bata ka. Karon pa man ko nakasway ko yun, ani. Dili ko makatuog tungod sa usap babae. Sige lang ko nauna ni Ma'am Miriam. Basta dili kani ko makapugos akong kagalingon kani. Sultihan gid ako si Ma'am sa akong na-feel para niya. Yes, langga? Nag-unsa man ka din sa faculty room? May importante ka bang tuyo? Oo, Ma'am. Unsa man? Dali, lingkod. Ma'am, I love you. Seryoso ka, Ma'am. Love di ka. Dong, Chad. Guwapo ka. Buutan pud ka. Pero, bata pa kayo ka para nako, Dong. Oh. Siguro kung naka sa hustong edad, dawaton ko ng imong love. Pero dili pwede, Dong. Oh, kung Ma'am na, huwat ako. Ha? Huwat ako nga mula ko. Para pwede na tanduha, Ma'am. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Uy, kapiha. Biliban ako sa yung fighting spirit, Migoy. Ganahan gigay ko ni Ma'am Migo eh. Basta makakita gani ko niya, no? Murag ka nang muslo mo ang tanan. Ha? Ganahan kay ko nga magsigig tutok sa ingnaw. Kibaw ko nga siya na gid ang akong makadayon ini, Migo. Hala no. Nayabag ng tingay ka, Migoy. Yabag. Ka mga bata pa na to. Insulting na ka na. Hala no. Tinuod man sa awa niya, oh. Si Ma'am Miriam gid niya ang akong masawa. Oh, Migo. Buwak? Para unsa man yung buwak ka, Dong? Para nimo, Ma'am. Para nako? Pero, dili man nako birthday. Dili sa doon Teacher's Day para hatagan ko ni mo buwak. Ma'am, di man siguro kinahanglan og okasyon para mohatag kag buwak sa usa ka tawo, Ma'am. Kung nakay gimahal, ipakita man gini mo pirmi nga mahal nimo sila, di ba? O nga importante sila nimo.
Mura, baya kag dakong tao makadag storya. Pero, salamat ani dong, ha? Sugod pa lang na, ma'am. Daghan pa ko pwedeng buhaton para mapakita na ko nimo nga love ti ka. Ha? Ala, sige. Padayon sa imong pagpangambisyon. Pagtagbaw samtang makikita pa ka sa imong maestra. Ha? Unsay samtang makakita pa ko sa kumaestra pa? Ay, hapit naman mahuman ang school year. Sunod tuig, adto na magka sa syudad mo eskwela. Unsa pa? Di ko masugot ay. Di ka mo sugot. O sige. Akong ingnon imong maguang ha, nga di ka mo sugot para makasab-an ka adto. Pa. Ha? Mubalin na ka og eskwelahan, migo? Ha? Di na dito magkita ini, migo? Unya na tayo magkakita ini ba? Di ka man akong college? Igo? Dugay-dugay pa to ha. Nya, nangid na ka ni Ma'am Miriam. Ato na ko si Onya. Human sa atong klase, migo. Ha? Mubalhin na kag eskwelahan? Oo, ma'am. Uy, wa na day akong paboritong estudyante day ani. Ha? Paborito ko ni mo, ma'am? Oo, uy. Maayo sad biya kas klase dong, Chad. Mingaw na unya ko ni mo dong. Ma'am. O karon na lang hinuon ka mo balhin nga permanent teacher na ko ninyo din sa eskwelahan. Tinuod, ma'am? Oh, kung na, ma'am. Ayaw ka bala ka. Balikon ti ka, ma'am. Ha? Uman ko makagraduate sa college. Kung wa pa kay uyab, o kung wa pa ka maminyo, ako'y mga asawa ni mo, Ma'am Miriam. Dong, Chad. Nisugot ka nga din hinalang ka mo po uban ako. Oo, ingon man si Papa nga masuko kuno ka kung dili ko masugot. Oh, masuko ko. Kay gusto na ako nga mamonitor ka. Bata ka pa o kinahanglan nga makauman ka eskwela. Nakasabot ka. Oo, ate. Dali ala sa panahon natin, no? Murag ka no sa panahon nga miyanhi ko dinhi para motiwas sa pag-eskwela. Karon nagtrabaho na ko. Oo, pas-pas tayo kay unsaon focus man kasi imong pag-eskwela. Mao gid ate. Pero kininti, gusto na ta ko mapauli sa ato. Sige, Wala bagay ko sige. makapauli bisag kausa. Mauli kay, sige ako ino si Papa nga mauli ka. Ang pagbalik ni ko. Salamat, Pigo. Uya, sa may unang laag ni mo ron ha? Ato na ko si Ma'am Miriam sa eskwelahan. Ha? Wa naman si Ma'am Miriam, migo. Ha? Pagtarong eh. Wa na lagi siya. Wa na siya magtudlo diha sa ato eskwelahan? Sa una? Dili. Wa na siya ba? Patay na. Unsa? Oh, abi na kog nahibaw na ka, migo. Namatay naman to siya. Kaya naman siya cancer. Oh. Asa sa gilubong, Pigo? Naibaw ka ba? Kasana ni mo, mapoy. Ngun ka, imo ko pabuton. Unya karon ibalik na ko. Wala ka. Hibuan pa. Mas may pagwala lang ko mabalik. May buhi pa unta ka para na ako hangtod karon. Love gihapon ka, ma'am. I love you, Ma'am Miriam. Karon, yabot na lang kong ingon ani nga edad. Pero, dili gihapon mawa sa akong hunahuna si Ma'am Miriam.
Wala sab ko magminyo. Di nila lang ko tubog na kang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita may higalan kaagi ni Chad nga taga Lapu-Lapu City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit kanikulan, Can't Help Falling in Love. Like a river flows